30,000 ka mga individual mitambong sa Penitential Walk with Mary. Mga deboto giawhag sa pagpasaylo. Si Maris Puyo sa report. Kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon sab kamo sa inyong amahan nga tua sa langit. Kini mo'y gipahinumdum ni Monsignor Jose Montecillo ngadto sa katawhan atol sa iyang homilya sa Traslasyon Mass sa Basilica del Santo Niño kaganinang alas 5:30 sa buntag. Mukabat sa 30,000 ka mga deboto ang nitambong sa Penitential Walk with Mary kaganinang kaadlawon, din gidala ang imahe sa Birhen sa Guadalupe ngadto sa Basilica nga mo'y gisundan sa misa sa Traslasyon. Si Monsignor Montecillo, ang parish priest sa Our Lady of Guadalupe Parish, mo'y nangulo sa bisa din gihisgutan niya ang mensahe sa Ebanghelyo nga mao ang pagpasaylo. Awhag ni Monsignor Montecillo nga kinahanglan dungan sa pagpasaylo mo ang paglimot sa mga dili nindot nga panghitabo sa kaniadto. Ang Diyos mismo mao'y unang mutuman sa iyang patingon. Ayaw na hinumdumi ang nangagi ni mamalandong kamo sa mga butang sa karaang panahon. Siya mismo ang miangkon, ako mismo mao'y nagpadala o nagpala sa imong mga sa tungod ugalang kanako o dili ko nagayod kini hinumduman. Sa ato pa diay sa iyang bahin, to forgive is to forget, not to remember the events of the past, not to consider the things of long ago. Pusa sa atong bahin, wala gyud unta nato mauwaw ug way mahadlok sa pagpangayog pasaylo. Dili kayo ta makaingon nga nakapasaylo ta kung wala pa makalimot sa nangagi sa mga butang sa karaang panahon. Hangtod gyud sa makalimot, di lang kay makapitora kundi kapito ta mapasaylo. Tunga-tunga sa misa, nakasinati og kalit nga brownout ang basilika, apan nagpadayon ang selebrasyon. Unibalik ang kuryente pagkalapas sa Porleminos 15 minutos. Pagkahuman sa misa, gisugdan ang traslasyon o ang pagbalhin sa mga imahe nila Santo Niño ug Our Lady of Guadalupe ngadto sa St. Joseph's Shrine sa Dakbayan sa Mandaue alang sa ipahigayang fluvial parade ugma adlong Sabado. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.